31 anyos nga inahan ug 15 anyos nga anak niini gipusil patay dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, samtang laing usa sa mga anak ang anaa sa kritikal nga kahimtang sud sa tambalanan. Gitumbok nga sospek ang asset sa pulis nga live-in partner usab sa biktima, kinsa unang nibahad na ngadto sa biktima. Ani ang report. Patay diha-diha dayon ang 31 anyos nga si Jeneline Buntilaw ug ang 15 anyos niyang anak nga si Hana Owano. Kritikal usab ang 11 anyos nga kamanghuran nga anaa sa tambalanan. Nagkaangkon sila og masamad pinusilan sa ilang ulo. Gitumbok nga suspect mao ang live-in partner sa biktima nga nailalang sa ngalan nga Janjan Muko. Matod sa igsuon sa biktima nga nahitabo ang krimen alas 2 kaganinang kadlawon. Nakabati sila og buto-buto sa armas ug misunod pagawas ang suspek sa giabangang balay. Dihang gisusi sa igsuon ang giabangan sa mga biktima. Mao nalay ilang nakit-an ang inahan ug ang anak nga nagkadugo ug wa na maglihok. Ang usa ka anak nakapangayo pa og tabang ug daling gidala sa tambalanan. Pag abli jud namo sa portahan, sir, kay wala naman jud sila naningog. So nanaka mi sa taas kay ni murag nidagal naman tong kuan. Nagpusis ni sa kami sa taas niya. Gabi namong suga. Naghigda naman jud tong tulo katong iyang mama niya, duha ka bata. Nakigda na. Oo nya karon pagpukaw nako sa katong kinamagwangan, dili man jud siya mumata. Ug akong oh, dagan naman siya dugo diri o diri ba to siya nakadugo na niya. Suma ni Jessa Pega, ang igsuon sa biktima, nga gibuwagan ni Jeneline ang kapuyo tungod kay siluso og kanunay nga manapat. Gani matod usab sa mga silingan nga nahimo na nilang alarm clock ang karambula sa duha kada buntag. Posibleng wala na makadawat ang suspek nga dili na makig-uli ang biktima, maong nahimo niini ang krimen. Posible usab nga adunay kasuko ang suspek sa mga bata kay dili naman usab sila gusto nga makigbalik pa ang ilang inahan ini. Ang duha ka mga bata, anak sa biktima sa laing lalaki. Katong suspect mao jud ang ninaog diri. Okay. So ikaw mismo kumbinsido nga siya gud ang mipusil patay? O mismo sad siguro ako, sir, makaingon kay kadaghan mo gud siya ni bahad sa akong ate. Paglas ni ari murag upat kadlaw gikan sa karong pagkuan, gibaharan biya niya akong ate. Unsa iyang bahad nga gibunga? Nga pamatyon nila tanan. Sa nakuhang impormasyon sa Cebu City Police Office, nasayran ni Police Lieutenant Colonel Makatangay nga usa ka force multiplier ang suspek, apan gipasalig nini nga pangitaon gyud ang suspek aron mataral sa hukmanan. Kininunot sa gisinggit nga hustisya sa kabanay sa mga biktima. We encourage you to please, please, a very heinous crime just happened in our beloved Cebu City. And we urge everyone to help your authorities to solve this crime. Sa mga nakailang dyan, isurrender taon ninyo kay akong ate ug iyang anak gipangpatay. Ang usa kritikal nasa ospital. Grabe kay siya, murag siya demonyo. Dakpon jud unta jud nila si Janjan. Maura jud na, buhi or patay, bahala na. Kauban si Philip Patricio ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.